sis. Aran man tibuksit ko na. Panaar. Mangatan. Nyamot ten bintong, tatay tapay ito, yaw mo maala. Dan sa mo, balat tao mo. Kasi di ka man jay. Kasano ta makaala? Sao ka nga lang sao? Nakatagtagari ka. Madingarod sana ating iwat ko, no madingag sao, lalalo no mading nakatumar. Awan na no kasta. Padita makadaw. Padita makalakaw, dapay mo bayar ka. Tapay tayo lakong pay. Nagpigsa ka lang nga mga anan. Kinanayon nga to kaklanginain. Sa bali mo ta. Ay, bintong, ang kang agpilpilin. Anusam no niya ti si daun talatan. Tokak no niya. Nya kahit mo nga sa un, no, malata, bisukol ti pagsakta. Kanya nga rod. Total, agro-rupa ka mo ti bisukol. Bingkol tarupa mo. Nagayo ka mo tan. Kita mo taro pa ma. Tumangkan nga pitak to. Hoy, bingkol! Uri kasto yung ating rupa, nagatuchiks na iday. Kasi ka, may isa. Bleh. Ampay kami nga ipada na kanyam, loyal atoy. Loyal nga mom. Agkapoy-kapoy ka, itaray na tabatam. Bleh. Padasin da, makatagbatak ti tao. Agin tuturod ka mo, di ka mo lagtama din ti batam. Nagalanganan kan. Sa bali aji nga tungtungan nun. Talagamit nga ilabang ko ti ayat ko ah. Ilaban nga kung kunam, padasam ti tumagbata may kulong ka, takitaam. Ayaw na ya. Kurikas ka sa nun, dalat talintintig na tapanunot mo ya. Apay ti kunam, mawang panunot ka, inyakit dabing kulan, liwliwak to ang iwa mo. Pagkaro ka mo tan, apay niya pinagkita mo tingiwat ka kanal. Dimpay amumung mo, katumpak abin to, inyakit dabing kulan. Talang iwat mo timang magtuyan, umadayo mo't lang aming nga tukakan. Kasi ka tinangrugay. Ano nga siyak, sika ah. Baga mo, dabalat natin ubot ko. Ay, tukak! Tigsamot tama natin nga bakan. Makapakigtot mo tapusinam. Pigpig sa tama yung aduwa ah. Tingal daw, wag liw-liw kayo. Kitan nyo man na eh. Kalindusan kayo. Awan garod marami di balay, di agsapol kami ti si Daumay. Ay, kasi ah. Kumusta naman ang bentong? Ardi balay ah, mabisbisit kanyam. Tapay ka no, mate. Kamu ah, manipod din nagawid di balay, nakasungsungit mitten. Wan, di pa rumrumaran, kanayon pa ikulkulong ti kwartunan. Baka magbalan. Apay bintong masalud-sulod ko lang. Adalahi yung kwabala. Balang ay bagbagam, ipakang ko kanya matibisukuling ka. Damdamagak lang, apay makaungat ka mo. May garata nga damag, ampay dabalbal lami ah. Tagpanaar pa'y taramay mo. Kawan ah, an-anusak laninang mo. Baga mata ah, pulong ka man kini mama. Ipulong mo lata, kadwaang ka pa. Ay, mati, kung kunaklaan, nga kaya mga sida niya, tagatangan ka. Samit tama dagat yung aduwa. Duduwa da lang aro din, nagre-read up. May basta, pulong ka kini mama. Di pulong mo, tamad di ka paspasidan tinaimas. Ay madi ka rodaw, basta gatangan nakdamdama ah. Wen, madi ka madanagan, siyak bala. Boss Berto, kahit mo minam. Ah, taman ti kayat ka. Saktaw. Mapanak yung di Berjan, ginikumpare. Kawan maawis ko nga kadwak kay. Madi masarakan ng Andres. Kasi ako na. Baka gwalwala ka mait no, mabartik ka. Made, lalalo ka rin na tulnugak no nakainumak. Taman, kasati kahit ko nga kadwak eh. Padasan mo minam, pulong ka kini mama. Apay tay pulong nak. Berjan ay papanak, sigurado man ay naimas nga si dae mo na. Badim garod na plipatan na isang kung pansit ah. Wen, with more confino kaya mo. Tanga rodeng, batim ni Bentong itan. Kan, tuloy mo tagliwliwan. Kasano ako nga eh, tulad mo di balay ah.
Kanya kung kunana to duwa nga sakam kabagnakan ah. Tsaka madi mo lakit mapanjibulayaw. Nyamutin, panawad na kamay may sakit tayo. Yan launay ni Bentungin na ya. Lalakayan ka na mo kailangan tikadwaan. Kung na ba no kagar nagliwliwan, nakadayo pa pag naak ka. Nagdakil mo tata problema mo. Nakaumay ka tayo, madi mo gawit ng sublay. One man, subram to mo tagpaunat ka. Ampay, ba di kayo nagbaraw? Ba di naranasan? Apay, baruak pa yung mita. Hindi talang nagpada ugali. Niyakit na pasikilan. Pasikil ka din. Nagkaro kayo mo kanya kon. Dimpay kaya't, nagmayat lang ordinagan mo. Bentong pasikil. Kag-viral ka pa ijay. Ba di nga tagababayin no kasi iti awag na kanya ka. Kapay tamabain ka, kagpaypay sumot. Tsaka mayata dyan, unique. Pumanaw kayo man lang tuyon, ipakul ko kanya yato nga liwliwang ka. Baka damdaman panagandak to nga bentong pasikil, ag-viral pa eh. Madimpay kaya't, sikat ka nung kati barangay tayon. Sumikatak mo tang paisaw, ngam kababay mo tayo nagang ka. Hanggang agbayin-bayinin bentong, tadati kamit nga mang ibabainin. Tumpak. Sino ti kamkampiam ya? Siyak no ni baak. Awan ti kamkampiak kanyayaw. Agpaypay sumot aji bagbagak. Bentong pasikil. Apang kayo man lang di paparan yon. Dan, Boss Bertaw, baka maudit pa iti tama di paginuman. Kagpaypay kumaa. Mahatan tumot ni kabin. Sao nga sao. Bintong pasikil. Kinagaduntong mga minamuna ito. Kan? Baka ialaman dita na. Tara. Nagloko man tayo dyan. Pinagtribandak man yun. Dugo mati maala. Kada si daw niya.